Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, dining tungora karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Percy Incorporated, ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, pinasingkasing kami nga magadapit kaninyo, unta dining tungora karon nakapagpaluna kamo sa inyong nahamutangan, aron mapatalinghugan kini makamaturan nga makapaghatod sa tao sa kaluwasan nga kini gitudlo. Mastery karamo pa din sa nga among pagpanudlo kaninyo o ang mga pagpamatuon ni sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya, igamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan binasa sulod sa PBCM compound sa ilang pagsunod karon o sa mga kaigsunan sa nagkalalaing mga dapit. Labi na sa mga chapter president, di nag-abaga sila o nagsulod sila sa usa ka programa sa radio para maialagad kining maong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O para sa mga kaigsunan, dili nato pagkalimtan nga aduna kitay panagtigom sulod sa usa ka tuig, ang Disyembre 29 ug ang Agosto 19 ug ang Marso 10. Og dili usab nato kalimtan ang atong paghatag sa atong obligasyon binulan para sa atong PBCM Palace reconstruction. Og dinhi karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba o gihatag ko pa kamo sa kauban para itong ministro o ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan o mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman o niningagyuna ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta usab og mayong pagpaminaw kanatong tanan sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ang atong programa. Live kita sa Facebook og ingon man makita sa YouTube ang atong programa. Og makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5 ang atong programa mga kaigsunan. Og dinhi usab nining maong sibihan sa RP Index Kidi Dipolog, makita usab og masud-ong ninyo og mapaminawan ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon or kagabhion matag adlawng Domingo mga kaigsunan. Live gyapon sa Facebook og makita usab sa YouTube. Og kining maong programa dinhi sa RP Index Kidi gi-sponsoran kini sa kauban nga ministro Brother Samuel Montemayor. O dinhi usab sa RM Index DR Dipolog mabati usab ang programa mga kaigsunan matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBC mabati na kini sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City sa Shine Radio DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinusab sa butong Pinungbungahan Cebu sa radyo natin mga kaigsunan mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kaudtohon or kahaponon. Dinusab sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinis Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug basubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabhion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino
alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Valencia, mga kaigsunan, dinhi sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Ug mabati usab dinhi sa FM station sa FM dinhi sa Valencia sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon or kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imidya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlang Domingo. Ug dinhi sa Osami City sa DXEL FM Sharp Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Diin gi-sponsoran kini sa mga kaigsunan dinhi sa Osami subos sa pagdumala sa chapter president Sister Perla Mansing. O dinhi usab sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas City ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat FM, B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga PBCM Women's Group upos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Railbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlang Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpanimbaya o pagpangumusta sa mga kaigsunan, labi na nagasudong ka na to via Facebook Live from United States of America, nila ni Sister TC Kulihat Peterson o TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson sa Blackport, New York. Ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham, dinhi sa Oklahoma. O ingon man dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, sa mga Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Jarminia Hermias, og ni Reverlita Hermias Barton og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. O atong igsoon usab mga Ambrosio Verano and family, ingon man atong igsoon Engineer Brother Derwin and Rosita Co Mangalos, ingon man ni Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos usab nagasudong. Ingon man atong itimbaya ang atong igsoon sila po ay nanonood sa atin sa Facebook dito sa Lipa, Batangas, sa kapatid natin na si Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at saka sa buong pamilya ni Brother GC Salazar, nanonood sila sa amin via Facebook Live. Magandang pagpapanood po kapatid. At dito po at direport sa ato ang higala Reverend nga nagapaminaw usab nga usa ka presidente sa Association of Farmers sa Sitio Mandang Disiao. Apirasaan Misamis Oriental ni Brother Limuel Remisilia og sa iyang pamilya. Ingon man ni Sister Nini Castañeda dinhi sa Kimaya, Hasaan Misamis Oriental. O usab ang atong higala nga nagasunod usab sa pagpaminaw via Facebook Live dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino. O ingon man atong igsoon Demetrio Campado og sa imong pamilya. O kang Brother Adjiri Idkila dinhi sa Taguluan Misamis Oriental. Sa mga kaigsunan sulod sa BBCM compound og mga higala nga mga salesman nga kanunay nagsudong og nagpaminaw sa programa sa PBCM, kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Ug karon aron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura mga mahal lamong tigpaminaw ang atong paghisgutan karon og sa sistema nga tema, ang katawhan sa Dios kinahanglan ang gisgutan nato nga tema, ang katawhan sa Dios kinahanglan nga
mabinantayon sa ilang mga sulti. Ngano nga kini atong napilian o nakita nato o gipahayag nato nga ang katawan sa Dios kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti. Tungod kay mao kini ang gihatag sa Dios para sa iyang mga katawhan nga mo'y buhaton ini. Unsay priba niini Brad Deber nga kini ang bulaton nga gihatag sa katawhan sa Dios nga kinahanglan gyud nga mabinantayon sila sa ilang mga sulti. O atong basahon rib sa Bibliang Katoliko, mayong balita nga Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal sa Serac, Kapitulo 28, versikulo 25 ngadto sa 26. Nagaingon ini atong i-display sa screen. Atong i-display sa screen ang teksto para Oo. makita sa atong mga nagsunod sa Facebook. Oo. Dayon atong pagabasahon. Okay, kini atong pagabasahon nagaingon ini. Busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti. Timbang-timbanga ang matag pulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. 26. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug maluka pa diha sa atubangan niya. Busa, kung katawhan data sa Dios, dili data magpataka-taka og sulti-sulti. Kay ang pakita sa Biblia kinahanglan butangan daw og kandado ang imong baba sumala sa Biblia. Kay basin og ang mga tao nga naghulat kanimo kon kanus ka masayop, mahilo ka pa ka sa iyang atubangan. Mo nang gipakita sa nakasulat sa Biblia, Brad Ronnie. Tinuod ka na, Reverend. Karon, sa atong mga pagtuon, nganong ato nang gipakita isip disiplina kon katawhan ta sa Dios, kay kining atong kaatbang nga motubag sa pangalan si Mitchell Bendilio nga nagprograma diri sa Dipulog, no, sa DXKD RPN. Alas 6 ngadto sa alas 7 man ang Ato, ato Brad Ron. Oo. Dayon ang iya alas 7 padong sa alas 8. Maghilak ang adlaw o Domingo nini kung muwali na siya, labi na kung hisgutan bahin ang pagtulon ang PBCM. Kay kini daw atong magtutulo sa lawayon. Bisag unsa na lang iyang gipanulti nga parte tungod kay di man siya muuyon nga mao'y katumanan sa Espiritu Santo ang atong magtutulo kay sa rason niya nga nabaday kuno'y Dios, balaan ko kuno ng Dios, gilansangan ba niya? Tud kay balaan man ang Dios, dili kuno pwede ang Dios mangasawa. Na atong pagtubag niya na nga wala may butang nga dili mabuhat sa Dios, kay ang tanan mabuhat man niya. May gawas man gani pud na sa iyang baba. O kana mabase sumala kay na magunas Mateo 19:26. Pero nining atong punto karon. Kung ang Dios dili makahimo sa pagminyo, mugawas karon nga dili di niya mahimo ang tanang butang, kay ang manununda sa ato nang nabasa sa Biblia sulugoon sa Dios, ug ang sulugoon sa Dios espiritu pa nga kahimtang nakahimo og minyo. Unsay priba niya na radroni nga ang Dios nga giingon niya nga naglumpong kuno babay mo sa lawayon kuno ang atong magtutulo. Pero nganong ningon tab nga mahimo sa Dios, kay sa manunda nga espiritu ang kahimtang mahimo niya o nabuhat ang pagminyo. Unya ingnon ba nato ang maong manulunda nga kining ang manulunda ba'y manguwag tungod kay nagminyo? Di man ingon ana. Kay pag magminyo, di na nimo basihan nga manguwag ba na siya. Ang away o ang argumento, nagminyo ba ang manulunda, Berdon? Ang tubag niya na Reverend nagminyo ang manulunda. Muna yung kisi-kisi ning pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga atong gipribahan nga ang mga manulunda mga makapangasawa busa kon sila nga mga sulugoon makahimo
how much more ang Dios nga mabuhat man niya ang tanan. Hay nang puriba, Brad Ron. Okay, Rem, niya tayo Biblia ang James Moffat Translation. Basahon ako ang nakasulat sa Genesis chapter 6 verse 1 and 2. Ug ato pong i-plaster sa screen kay pagabasahon ko, gingon. Now when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels noticed that the daughters of men were beautiful, and they married anyone of them that they chose. Sa ato pa, sa diyang midaghan ang mga tao ibabaw sa kalibutan ug dunay mga anak nga mga babae nga nangatao diha kanila, ang mga anghel nakabantay nga ang mga anak nga mga babae sa tao mga maanyag, og sila nakigminyo sa usa nga ilang napili. Oh. Makita nato nga sa mga manunda nakigminyo sumala sa ilang nagustuhan sa mga anak nga babae nakita nila nga maanyag. Di man pwede na atong ingnon nga, oy, manghuwag po di ay ning manulunda ba? Mo nang bot na mong ipasabot. Pagkabati ni Bindilyo, nga usa sa pastor sa SDA, kon Seventh-day Adventist, Iglesia Adventista del Séptimo Día, iyang giatake ang maong Biblia nga gibasa namo. Kay masabtan man nga kung ang manulunda magminyo, nganong ang Dios mapugngan man nga labaw man ang Dios kaysa manulunda. Tinuod. Unsa diyon ang iyang gibuhat? Kini daw Biblia nga gigamit namo. Usa kuno ka kabulyasuhan ni namo. Mo ni ang iyang gisgutan. Way hinungdan kuno ni Biblia atong patalingugan Brad Deber, Brad Ronald, Brad Ronnie ang iyang katarungan. Okay, maminaw na to ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabalista. Ila pagong nibasa Genesis 6 ato nga basahon nga din ang Genesis 6 nga ang manulunda mga sawa. Genesis 6:1 ngadto sa 3 basahan daw. Og nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tao sa ibabaw sa nawong sa yuta ug may nangatao kanila nga mga anak nga babae. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Og niingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos o kaluhaan katuig. Okay, matud pa nila diha nga ang nagbinyo diha ang anak sa Dios o ang anak sa tao, ang anghel ng asawa. Gigamit og mo pa translation. Diyan, sa daghang mga version sa Biblia, di ko na mo mabasa. Nabiktima og translation na way hinungdan. Nabiktima og translation na way hinungdan. Hala ako kay challenge. Gawas sa Mopa translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Gawas sa Mopa translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Igsoon tuganan tamo. 38 ka version ng Biblia nakos banay. 38 ka version ng Biblia nakos banay. Mga mahal namong tigpaminaw, klaro nga atong napamatian og nabati ninyo nga sa pamahayag nga sa daghan kuno nga Biblia wa gyud dili gyud kuno mabasa na nga manunda kay nabiktima man kuno mi sa hubad nga walay hinungdan daw ang James Moffat translation matod pas iyang rason. Og tungod kay para gyud ipangusog nga angay gyud siyang tuhan ipabasa na og manulunda ba? I-challenge pa. I-challenge. Nga unsa nga version nga kanang Genesis 6:1 ug 3 manulunda ba nang nangasawa? Kay ang bot niyang ipasabot, Bradron, nga nabasa na niya ang mga Biblia. 38 gud kuno ka Biblia. Na siyang balay. Busa siya tuganan ta mo. Bisag wa gud mangutana ta. Way nangutana niya. Pero iyang yung ipasigwar ba? Kung sila yung pagkasulti, iyang ipinagarpar ang iyang mga Biblia nga daghan di ay. Kay 38 sugod ka book daw. 38 daw kuno ka nga Biblia. Boy no? Kay nabiktima man di ay ta sa daot.
tan nga hubad dili maayo nga hubad, Wala hinungdan daw nga translation. walay hinungdan, Busa gi-challenge ta sa ubang hubad sa Biblia nga kanang Henesis 6:1 ug 3 manulunda gyud ang gisgutan. sa size 1 og 2. nga makapangasawa mo na iyang challenge. Nakaron. Kining Biblia nga Katoliko, maayong balita Biblia na siya nini. Kini bang iyang challenge ato bang kapamatud-an Brad Ronald sa Biblia nga ang gisgutan gyud sa Henesis 6:1 ug 2 nga matupan niya basa sa ubang hubad nga Biblia kay nabiktima man kuno ta sa walay hinungdan nga Biblia nga James Mopat. Kapamatud-an gyud nato Reb. Kini Bibliang Katoliko nga maayong balita nga maimplementor Ricardo G. Cardinal Vidal sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 1 ingon ini 1 ug 2 ingon ini atong mabasa. Niadtong panahona daghan na ang mga tao sa kalibutan o maanyag ang ilang mga anak nga babae. Nakita kini sa pipila ka langitnong mga binuhat o gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Unya na day putnot din Reb giingon din nga size 1 ug 4 unya na day giingon nga Job 1 size 2 1. Sa ato pa, kining Henesis 6:1 ug 2 nga adunay putnot nga gikuha nga mabasa pod ni sa Job kapitulo 1 bersikulo 6 ug sa kapitulo 2 bersikulo 1 sa Job. Nya sa James Mopat Reverend, angels nya niya nang mong version gitawag ang angels og langit nung mga binuhat. Karon kay gitawag man dig langit ng mga binuhat dili dinhi yutan-on. Lisod pod og anghel nga niya sa yuta ang gipasabot o sinugo. Samtang kini nga pagkasinugo, langit no ni nga pagkasinugo, gibutang man ang Job 1:6. Kini bang gitawag og langit ng mga binuhat nga nangasawa bardon, pero sa James Mopat gitawag og manulunda o anghel. Kung atong susiyon ang Job 1:6, kining langit ng binuhat mabasa ba diya, bradron? Mabasa ni Reverend og mao lang gyapon ang hubad sa Biblia nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal. Ang pagabasahon ko kay ni footnote man ang Henesis nga gibasa sa kaubang ministro size 1 sa Job 1:6. Basahon nato ang maong hubad ni Ricardo Cardinal Vidal, ang Job kapitulo 1 bersikulo 6. Atong i-plus pod sa screen aron makita pod sa atong mga nagsunod sa atong programa sa Facebook. Akong basahon giingon kini sa pagpahayag mga kaigsunan nga atong mataga dinhi gingon. Sa atong mabasa niya ang nakasulat mga mahal nga tigpaminaw giingon kini sa pagpahayag dinhi unya usa niya na kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo didto usab si Satanas uban kanila. Unya nining maong version makita gyapon nato Reverend ang footnote nga kini gikutlo didto sa Henesis kapitulo 1 Bot ipasabot nga mabasa po dito sa Henesis 6:1. Nga ang kining giingon nga mga pagpahayag nga atong nabasa nga mabasa gyapon di asa maong putnot. mabasa gyapon sa mga footnote nga gingon mga langit nung mga binuhat nga ang but ipasabot mga espirituhanong binuhat nga nag-alagad sa Dios didto sa langit. Usa sa putnot pa lang daan, makita na nga mga alagad diini sa Dios, mga espirituhanong binuhat nga nag-aalaga didto sa langit. Kining gitawag og mga langit nung binuhat. Nga sa James Mopat, angels nga nakahimo sila sa pagbinyo. Nakaron, kini bang gisgutan sa Job 1:6 nga langit nung mga binuhat nga sulugoon sa Dios nga mga espiritu nga kahimtang? Kini ba'y gihubad ba sa ubang Biblia nga giklaro nga kini ang Job 1:6 manulunda kining langit nung mga binuhat kay nag-challenge man siya nga nabulyaso man kuno ta sa hubad nga walay hinungdan ang James Mopat na biktima ta ni ining hubara, Brad Deber. Atong puribahan Reb, nga kanang mga langit nung binuhat sa laing hubad king the Living Bible
Sa maura gyapon nga bersikulo, Hub 1 bersikulo 6, angels na diri ang gigamit atong pagkapribahan. Nagaingon ini, one day as the angels came to present themselves before the Lord, Satan the accuser came with them. Then na ay footnote diri, Hub 1:6, the angels, literally the sons of God, mga anak sa Dios. Ang mga anghel. Oo. Di klaro, sa gibasa pa lang daan, naa na diha nakasulat sa Hub 1:6 nga angels. Mao na, sa atong natun-an, nga ang katawan sa Diyos kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti, nakita nato, bradron, nga dinhi pa lang daan kung analisaron kung kinsa ang katawan sa Diyos, katong katawan sa Diyos, katumang dili mahiluka pa, katubang kinandaduhan ang baba, nga kung abrihan ang iyang baba, siguro, nga dili siya mahiluka pa sa iyang makaatbang. Wala makamatngon ka bindilyo sa imong baba. Kaya ang imong challenge, nagtuog kag dili na mo kapamatud-an nga aside sa Genesis 6, Kapitulo 6, versikulo 1 ug 2, kaprob na mo nga ang anghel nga nangasawa din na magitawag mga langit ng binuhat, gitawag na silag sons of God, anghel ang pagtawag niya na. Unya, ato mang nakita, bisan ba ang ilang basahon, Brad Deber, nagpamatuod ba nga kini manulunda gyud ang gipasabot sa Hub 1:6? Wa ting ka masa bindilyo sa Ilang kagulingong basahon? Na matud pa nimo 38 ka version ang Biblia. Biblia nimo nga nasa imong balay, gipakatulog tingali na nimo. Basa-basa pod, bindilyo. Ay matud pa niya Brad Deber, Brad Ronald, nga piki kuno ang Espiritu Santo nga nagtudlo nato, dapat kita kay piki mupaka. Kita nga piki mupapaka maninon sa dili piki. Nabaliktad na lugar niya na. Atong pagkapribahan rib nga kanang Hub 1:6 mismo ilang kaugalingong kasulatan, ilang basahon. Ilang basahon rib. Mo'y nagbutyag nga angels na of God. Atong pagkapribahan dinhi, the great controversy, sinulat ni Ellen Goldwhite, America's role in prophecy, atong basahon. The scriptures declare that upon one occasion, when the angels of God came to present themselves before the Lord, Satan came also among them. Na ay gi-close and open parenthesis, Hub 1:6. Na kung ato ning basahon, hubaron na to sa Bisaya, ang mga kasulatan nagpahayag nga sa usa ka okasyon sa panahon nga ang mga anghel sa Dios nanuol sa ilang kaugalingon sa atubangan sa Dios, si Satanas miduol usab ngadto kanila. O ang sitas niya na Hub 1 bersikulo 6. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, dayag nga naghagit o nag-challenge siya nga di ba kuno na mabasa sa ubang Biblia, atod pa siyang kuan nga dili daw gyud. Kay kana ra kuno ang James Mopat, kana kuno wa man kuno nay hinungdan. Ang James Mopat nga translation na biktima daw may niya ang hubara. Pero sa laing pamaagi, bradron, kung maghisgot tag na biktima, siya ba po gigamit anang James Mopat kung sa iya lang katuyuan, gigamit ba niya na? O kung ang punto nga basyan, kung basahon ang Biblia, na bulyaso o na biktima madaitas, way hinungdan nga hubad sa Biblia, nigamit ba siya way hinungdang hubad, bradron? Nigamit. Mo lagi na bindilyo, kung ikaw man ka ang katawan sa Dios, ayaw migtablahi kay nabulyaso og nabiktima man ka mi sa translation ng way hinungdan. Di modo dili gyud kaunta mo gamit nining maong version kay wala man ni hinungdan. Pero kay gigamit man nimo ni, mo na giingon nga mailang di ay ko ikaw mo gamit dili sayop dili inuntag dili na bulyaso pero kami gani bulyaso na. Mo na giingon, brethren, nga ang katawhan sa Dios lang mao ang kinahanglan nga siya naa sa pagka mabinantayon sa ilang o sa iyang mga pagpanulti. Tinuod ka na. Atong paminawon, Reverend, o kining mga nagsunod nato, nga kining niingon diri ka nato, nga giprove nato ang mga manulunda or anghel makapagpangasawa,
Matod pa niya, way hinungdan kuno nga translation na biktima sa wala hinungdan nga translation nga bisan ikaw Bindilyo nagamit pod niini nga maong bersyon. Nga walay hinungdan. Way hinungdan atong paminawan. Atong basahon ang James Moffat translation sa Matthew 26 to 28. Unsay gingon? 26 to 20, up to 28. As they were eating, he took a loaf, and after the blessing, he broke it. Then he gave it to the disciples, saying, "Take and eat this. It means my body." He also took a cup, and after thanking God, he gave it to them, saying, Drink of it, all of you. This means my blood. Padayon. The new covenant blood shed for many to win the remission of their sins. I tell you, after this I will never drink the produce of the vine, till the day I drink it new with you in the realm of my Father. Okay. It means my body. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas ang tinapay. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas o gihatag ang tinapay. Ingon siya, dawata kan-a kini ninyo. It means my body. Kini nagkahulugan sa akong lawas. O di, klaro kayo nga nag-explain ni siya about sa pagpikas-pikas sa tinapay. Unya, para nga dili tinud-on nimo nga kana gyud lawas ni Kristo sa iyang explanation nga real nga lawas ni Kristo. Ang bot niyang ipasabot nga nagkahulugan na og lawas ni Kristo, ang meaning, it means my body. Unsa ang gigamit? James Moffat. Pag kami mo gamit, unsa ang James Moffat? Nagkampat na. Kay wala kuno'y hinungdan na biktima kuno mining James Moffat nga wala hinungdan. Mao na atong giingon sa nanglabayng Domingo nga swapang ka Bindilyo. Kang ano man, kung ikaw mo gamit James Moffat, okay lang, pero kami gani imo din ingnon nga nabiktima sa translation nga way hinungdan. Nakaron. Busa, tungod kay ang katawan sa Dios kinahanglan man nga magmabinatayon sa ilang mga sulti para dili mahiluka pa sa iyang kaaway. Kung kami may kaaway nimo Bindilyo, kami mahiluka pa. Pero klaro nga lang nga siya kaaway o siya dili katawan sa Dios kay wala magbantay sa iyang kipangbuhian nga mga istorya o sulti. Both party brethren, kita nahimong iyang kaaway sa doktrina, ug siya pud nahimong kaaway nato sa doktrina. Pero ang mga katawhan sa Dios dunay instruction nga mao lamang ang makapahiluka pa sa kaatbang brethren. Tinuod ka na. Base sa nakasulat sa Biblia nga maayong balita, Biblia kang Ricardo Cardinal Vidal. Og supisente Sa kayo Sirach 28, 25, 26. og supisente kay Reverend nga atong gipanggamit nga mga teksto pagpuriba haron maluka pa si Bindilyo ang mga rason sa pag-challenge asa nga version nga mabasa nga kanang sa Genesis 6:1 ug 2 mga manrunda ang gipasabot. Oo. Nakaron. Dugang pangpayag unsa man gyud ay kagustuhan sa Dios sa iyang mga katawhan nga ipagmabintayon sila sa ilang masulti sumala sa Biblia, Brad Ronald. Ani Areb, akong pagabasahon, akong ipabor lang sa ilang Biblia nga may tatak SDA kung 70 Adventist Bible. Biblia na gyud ninyo Bindilyo. Giingon sa pagkasulti. Sa Episo Kapitulo 5, versikulo 15 nag-ingon, Busa, pagbantay kamo pag-ayo sa inyong paggawi. Dili ingon nga mga buang-buang, kundili ingon nga mga masinabuton. Nakita nato sa gibasa ni Brad Ronald, nakita nato sa gibasa ni Brad Ronald sa 5:15 sa SDE Bible Seventh-day Adventist. Mo na ibot ipasabot ng SDE. Busa pagbantay nga mo pag-ayo sa inyong paggawi, dili ingon nga mga buang-buang, o dili ingon nga mga masinabuton. Kinahanglan dili gid kita ipag buang-buang atong kaugan ipagbantay ta. Gawas nga ipagbantay ta sa atong sinultihan. Ipagbantay pud ta nga kinahanglan nga magmasinabuton ta, dili ingon nga buang-buang. Sa ubang hubad naman sa maong Biblia, kung atong-atoan Bradiber, yun sana pagkasulti ang Episo 5:15 sa ubang hubad naman sa Biblia. Okay, Reb, atong pagabasahon.
Sa mayong balita nga may imprimatur, Ricardo Cardinal Vidal, nagaingon ini. Mora gyapong bersikulo ha, Episo 5:15, nagaingon. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi, sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Klaro matinaw ang ingon sa Biblia nga pagkinabuhi kamo. Ipagmatngon di ay nga magkinabuhi kamo. Sa matud pa nga dili nga ikaw walay alamag, kundi ikaw ipagkinabi sa mga may kaalam. Kinahanglan gyud di ay ang kaalam. Kung magsulti-sulti ta og walay kaalam, usa ka na kapaagi nga nahimutang buang-buang sumala sa Biblia. Mo nang gipahayag sa atong nabasa sa Biblia. Pero brethren, kapag ka nagisgot ang Biblia nga kinahanglan magbaton ta sa kaalam o pagka masinabuton nga dili ta mahimong ingon nga buang-buang. Unsay sugo sa Dios sa iyang mga katauhan, diin sila gipahamangnuan nga magmatngon pod o mabinantayon sila sa ilang sinultian. Ang sugo sa Dios, Reverend, kung adon na may magahimo sa mga binuang-buang o kanang giingon nga mga walay alamag nga mga pamaagi, ingon ang Dios nga ipasanta na sila. Munang nay nahitabo nga kulo ka bildo tali na kanato, Reverend og gining pastor sa Sabadista, kay ato ning santaon ni mga sistema nga binuang-buang iyang gihimo. Iyang mga sistema sa pamatuon. Okay, mo man di kagustuhan sa Dios datay Biblia nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal o sa kamayong balita Biblia ang Katoliko. Basahon ako ang pahayag ni apostol nga si Pedro. Tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo dinis unang Pedro kapitulo 2 versikulo 15. Gingon sa pagpahayag, mao kini ang kabubuton sa Dios. Unsa man? Buot siya ang Dios nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sama sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Busa ang kagustuhan kadto ding mga tawo nga dunay mga sulting walay hinungdan og mga buang-buang nga mga pamaagi santaon to matud pa sa Dios pinaagi sa mga maayong buhat. Klaro nga doon nagyoy pagsanta. Kung nagtuo siya nga siya katawan sa Dios, mo nang iapod tang gisanta-santa bradron nga. Kini daw atong gituhan nga Espiritu Santo bradron, badlungon, piki, unsa man nga iyang isulti, butakal kuno, daghan pang iyang ipangsulti nga mga malaway. Kay maghilak man aning Domingo ha, og di siya maka-istorya linaway o binastos nga mga pagpamahayag. Maghilak gid ang Domingo nimo Bindilyo. Og mubasa siya text sa mga nagnilaway nga sama niya ato pamatiagan ininyo og nasayop ba mi. Dili man mi manalagna pero among isultidan nga unya inig sulti niya. Di ba na ay mga linaway. Ato ni mapribahan nganong nagyunana siya. Karon santaon man dining mga buang-buang matud pa sa Biblia, santaon ini mga gitawag pud og walay alamag. Gusto sa Dios nga dili ta magbinuang-buang. Kung kita mao ang katawhan sa Dios, pero unsa bay kinaiya sa gitawag og buang-buang sa Biblia nga makita niini nga dugang pahayag, Brad Diber, nga dili gyud di ay unta kini kung moingon tag katawhan sa Dios, dili kini i-apply sa imong kinabuhi o sa imong kaugalingon. Dili gyud magtandi-tandi atong pagapruibahan sa Kristohanong katilingban. Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 2 nya kama nato 18 atong pagabasahon nagaingon ini, nganong mga hasman mi pagpakigsama o pagtandi sa kaugalingon sa mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingong katakos, mga buang gisukod nila ang kaugalingon sa kaugalingong sukod. Gitandi nila ang kaugalingon kanila mismo. Dayon sa 18, dili ang nagdayig sa kaugalingon maoy mauyunan, kundili ang gidayig sa Ginoo. Kung mao, matinaw sa versikulo 18 sa 2 Korinto kapitulo 10, nag-ingon daan ang Biblia, dili
ang nagdaig sa kaugalingon mo'y mauyunan, kundili ang gidaig sa Ginoo. Kung magdaig-daig dito sa atong kaugalingon, di na mao. O gitawag nagbuang kay nagdaig siya ang kaugalingon, nakipagtandi kay sa bersikulo 10, sa kapitulo 10, bersikulo 12, gisgutan, nganong mga hasman mi, matod pa ni Pablo, pagpakigsama o pagtandi sa kaugalingon sa mga tao, nga nagpagarpar sa kaugalingong katakos. Naday mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingon nilang katakos, unsay tawag? Mga buang. Ang tawag din na, gisukod nila ang kaugalon sa kaugalingon sukod, gitandi nila ang kaugalon kanila mismo. Nakaron, basta di ay magtandi-tandi ta sa kaugalingon, ug asa man, kinsa man ay mong itandi, mapiot nga gisugo sa Dios, instruction sa Dios sa imong katawan, nga dili di ay ang pagtandi-tandi, gidili di na. Ang pangutana, si Bindilyo ba nga pastor sa 70 Adventist nga iyang gipasakupan, Iglesia Adventista del Séptimo Día kon sa Espanyol pa, 70 Adventist Church. Ano na ba'y gibuhat siyang pagtandi sa iyang kaugalingon bladron o diin niya gitandi ang iyang kaugalingon? Ado na rebelen ang atong paminahon kay matod pa niya, kay grabe man lagi ni siyang manaway sa atong magtutudlo, sa gipakita lugar nga mga buhat sa atong magtutudlo, kay wa mo gud ni siya pagtuo nga Dios atong magtutudlo niya. Matod pa niya, maayo pa kuno siya binuhatan sa atong magtutudlo. Sa mo na, usa man na gi-confirm niya, i-confirm na usa man na ka klase sa pagtandi atong paminawan ang tingog nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilyo. Okay? Ang ako lang ang ako lamang gipaila nga mao baday ang ngayon tuuhan nga klase Dios Espiritu Santo nga nag-angkon. Wa ko ipakialam sa iyang buhat personal, bahala kung sa iyang buhaton. Basta di lang siya magpasipalas Espiritu Santo nga mag-angkon-angkon nga siya katumanan. May pa kong binuhatan. May pa kong binuhatan. Atong nakita og napamatian mga kaigsunan, mga mahal lamong tigpaminaw, nga wala kuno siya ipakialam kung ang among magtutulo, bahalag mag-unsa pa kuno, pero but niyang ipasabot nga dili siya makaako nga pasagdan lugar, kay kining among magtutulo daw, kining ang gipanghimo daw, dili maayo. Nya usa kuno ka pasipala kuno sa matuod nga Espiritu Santo nga iyang giila. Mo nang iyang giingon nga maayo pa kuno siya og binuhatan. Nakita nato sa Biblia mapiot. Nga dili daw ikaw mao ang magdaig sa imong nga maayo ka og binuhatan. Pero pagka gibasa namo kini mga mahal mong tigpaminaw nga mahilo ka pa migid siya og dili niya panubagan. Ni try siya og pagtubag nini. Nga matod pa niya dili daw ang gipasabot ni Apostol Pablo nga gikumparar niya ngadto sa Dios. Ang gipasabot daw niya ani diha sa mga tao. Mauman gani, mataw man og dili, nagtuo ba ka nga kanang sitas? Pwede ka makakumparar diha sa tao? Kay matod pa nimo wa man ay kumparar ngadto sa Dios. Na kay di man ka Dios, na tao man ka ng among magtutulo, na bawal man magkumpara ka sa isig kaingon nimo. Asa man din na nimo ikumparar kung dili man day pwede ang giingon ni Apostol Pablo nga ikumparar dito sa Dios. Na dili man na Dios ang iyang gipasabot diha bitaw gikumparar sa tao, na imo mang gi-expect nga ang among magtutulo mo nang kahimtang tao kay pasipala man ang pag-ingon og among gipaila nga siya ang katumanan diya sa Espiritu Santo. Atong pamatian ang iyang sagang og muhaom ba? Okay. Ilat ay komentaryohan nga pag-ingon nato nga marang-arang maayo patag binuhatan tinuod man. Maayo patag binuhatan tinuod man. Nya gamit sila og bersikulo sa 2 Korinto 10:12 sa Kristohanong Katiligbanong Biblia nga ang mga apostoles kuno wala naga tandi sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Tinuod na siya. Ang mga apostoles kuno wala naga tandi sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Tinuod na siya.
ngadto sa ubang mga tao. Sa ato pa og ilang gigamit nga bersikulo, wa nag-ingon ang bersikulo nga ang mga apostoles wala ni gamit og pagtandi sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang mga apostoles wala ni gamit og pagtandi sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Wala wala. Ngadto sa laing tao. Sa ato pa ilan ang gi-admitar nga og ilang gamiton ng bersikulo dili dai Dios si Tomas Eugenio Senior. Atong napamatian nga kung gigamit kuno namo na mga mahal namong tigpaminaw tanawa ra ang iyang sinabtan. Nagpasabot kuno nga dili Dios daw kuno ang among magtutudlo. Kay iya man ganing gikumpirmar nga tinuod man kuno nga maayo pa siya binuhatan sa among magtutudlo. Kay wa kuno na ikumpara ni Apostol Pablo ngadto sa Dios kun dili sa tao. Na kay sa tao man di ka unsa man niyo pagkalusot bindilyo nga matud pa nimo dili maka Dios pud ning among magtutulo kay tao man. Sa Biblia gidili man ang pagtanding sa imong kaugan sa imong isika tao. Na di man ni Dios kay tao man Naasa man ang lusutan nimo. Lugar katong paggamit lugar namo og ang pagpangulipas lugar nimo. Nasayop lugar mi, nahusto ka. Kay ang gipasabot ni Apostol Pablo dili Dios tinon bitaw. Diya sa tao di man pwedeng magkumparar ka sa tao. Nya, di maka na Diyos amang magtutulo kay tao magkana. Naasa magkandiyan niya na. Pero may masayon siya Brad Diber, Brad Ronald, nga ang paggamit na to, description o paghulagway sa usa ka taong buang matod pas Biblia nga walay hanaw ba? Walay alamag, walay salabutan. Kay magpataka, magbuka sa baba. Mura kung nas imong giingon nga, nagamit mig. Way hinungdan nga translation sa Biblia. Ang James Mopat. Kay sa ubang huban na, dili manununda. Na pagbasa na to, pagtandi sa inyong mga basahon, nakita, the great controversy, ang Henesis 6:1 ug 2, sa ubang hubad sa Biblia, may balita Biblia nga Katoliko. Mga langit nun ang binuhat, nabasa po sa Hub 1:6, mga langit nung binuhat sa The Living Bible, sa Hub, giklaro, angel. Sa inyo po, nga the great controversy, nakita nato dito. Gibutang gyapon nila ang Hub 1:6 nga angels ang mga langit nung binuhat. Sa pahina 396. Naasa ko ang ikaw nakapaluka pa diri kanamo. Na karon ang pag-quote namo niya na nga description na sa magtandi-tandi siyang kaugalingon giingon nagbuang kana ikaduhang Korinto 10:12 di nitakdo nimo sa Kristohanong katilingban. Gawas nga gihulagway nga buang kanang magtandi-tandi. Gawas nga itandi ang iyang kaugalingon Brad Diber. Unsa pa ang gihulagway nining buang sumala sa Biblia gawas nga magtandi siya siyang kaugalingon. Magsultiglaw ay rib. Atong pagkapruibahan sa Kristohanong katilingban, dinhi sa panultihon, 19:1. Nagaingon, mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan, kaysa buang ug malaw ay sinultihan. Klaro nga mas maayo pa daw ang kabus nga nagpakabuhi kaysa buang nga laway og sinultihan. Kitaon mo, mga mahal nga tigpaminaw. Kini di ang buang, gawas nga, magkumpara siya ang kaugalingon nga maayo pa siya binuhatan na magtutudlo. Mo nang paggamit na mo sa ikaduhang Korinto 10:12 kama 18 nga atong palugaran ang paghulagway nga ang tao nga nagdaig siyang kaugalingon di na mao. Kay kinahanglan ang Dios mo'y mudayeg nimo. Dios ang magdaig. Nakaron, gitawag dayon og buang kung magdaig-daig ka sa imong kagalingon o magtandi-tandi ka o giingon pas Biblia nga lawayan nig sinultihan ning buang. Lakin ibang paglaway sumala sa Biblia, Brad Ronald, mapiot ba para sa katawan sa Dios nga mao man gani nga ipagbantay sila sa ilang mga sulti. Kay kung dili sila magbantay silang sulti, mulitok yun sila paglaway. Gidili ba di ay sa makatawhan sa Dios ang paglitok o ang pagpamulong og mga linaw ay sumala sa Biblia para dili mahimong buang, Brad Ronald? Gidili gyud reb ang pagsulti og laway.
Ang Biblia nga akong pagkabasahon kining Kristohanong katilingban dinhi sa nakasulat sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 3 ug 4 nagingon, kay balaan man mo walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan, sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan, dili mo maghisgot ini, ingon man ang mga pulong nga bastos, walay kahulugan og binuang, dili angay litukod. Hinunua, pasalamati ang Dios. Matinaw nga dili daw angay litukon ang mga pulong nga malaway. Kung ikaw gitawag og balaan, dili daw nimo na litukon. O nakita nato. Maghilak ang Domingo nini og di makalaway siya. Para sa pagpriba unsang matanga siyang gihimo o gisulti nga paglinaway nga ang katawan sa kinahanglan man nga magmabinantayon sa ilang mga sulti kung gipiutan gani nga dili ka magsultig mga laway kay ang tawag na ang buang rang ang giingon nga lawayan og sinultihan. Nakita man diyan nimo. Wa nganli sa Biblia nga bindilyo na pero naklaro nga ikaw na kay ikaw may nagnilaway giun sa nimo paghimo og paglaway kung makigkaatbang ka sa mga ministro sa PBC labi na among magtutulo nga di nimo tuan kay og di ay nato tinuha di ay nato tuuhan kining among gituhan magnilaway na lang di tag sulti sa atong argumento ni atong patalingugan. Okay. Kaklaro ana, laliman ka patuuhon kag Dios nga makighilawas og babayi, dipinsa ang Dios makighilawas. Taon sa di kapugnan. Ang iyang buhi. Luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo niya ang Dios nakighilawas niya? Patayng tawo. Digod kapuya ng Dios. Lupit pa po kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababayi. Mingon ang iyang asawa, O Dios, butangi Dios. Mingon ang iyang asawa, butangi Dios. Nakita na to ang iyang mga pagpanabot sa Biblia, mga mahal nga tigpanaw, Brad Ron, Brad Diber, Brad Ronald. Nga matod pa, ato manggong gipamatuod nga ang manulunda gani ng asawa. Nganong di man mahimo sa Dios? Kay ang Dios pagpangasawas manunda wa man siya mingog dautan ka. Pero pagbasa na mo sa Biblia ka nga na biktima misuban nga walay hinungdan nga translation. Nibasa siya nga ang Dios man kuno dili kapuyan. Kay kung ang Dios daw dili kapuyan na kung magminyo siya, patay kuno ang babae. Kay butni ipasabot Brad ba? Pagkabasa niya, wa di undang-undang ang Dios dias babae. Buot-buot og istorya bang magkadimao ning pastora pero ba? atong gikatingadan nga mapatay man ka ang babae, siya may nagbuhat ningon nga moingon kuno ang asawa sa Dios, O Dios, butangi pa Dios. Nagtuo mi nga nakaagi kag babae ba? Experience na niya rin. Experience nimo nga magsinggit day, magsulti-sulti din ng babae nimo nga bindilyo, butangi pa bindilyo. Butangi pa ba? Kuwang pa na. Muana ka ba? Kay ngano? Ang imong experience, imong butang lugar sa among magtutudlo. Laway kay paminahon. Na nag-ingon ka nga matod pa, unsay di kapugan? Ang iyang buhi. O, tanawa, di ba na bastos? Ang Biblia naghisgot nga dili ka ipaglaway, dili ka ipagbinastos. Na kung kining Biblia ha dili ipagbinastos, unsa man na di ay na kanang imong gipanglitok, dili pa din na bastos. Kanang malitok kag di kapugngan ang iyang buhi. Aber daw bindilyo, isulti ko noon sang pulong binastos kay mulikwat ra ba ko say kanang imong gibuyan dili na binastos. Unya ningon siya nga patay pud kuno ang babae. Lupig pa kuno gitabangag na pulo kabuok nga lalaki kay di ko kuno siya kapuyan. Kinaplo mo na bindilyo kay kuningana man ang sistema ngano man nag-ingon ka nga magpabutang ang babae nga mamatay man day ang babae kung pakighilawasan sa Dios. Ya, ang nahitabo hinon di ay mamatay kay nag-ingon ang babae gikuwangan man hinon nga butangi pa Dios. Ang mahitabo ani nagbuhat day ang Dios ug babae pod nga dili pod day kapuyan ug di pod mamatay. Tanawa na ang imong kalaki. Pero diin niya na gikutlo. Wa man to niya sitasan. Wa man to niya butangig, wa man to niya gisitasan o sita sa Biblia. Di na niya gikutlo, Berdone. Okay niya na sa Isaiah Rev,
Niya tay Biblia paborta sila sa 70 Adventist Bible sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 28. Dili man niya gitumong ang iyang pag-ingon nga dili kapuyan. Wala ba ikaw makaila? Wala ba ikaw nakadungog? Ang Dios nga walay katapusan, si Jehova ang magbubuhat sa kinatumyan sa yuta, dili maluya ni kapuyan. Mao ni pagkabasa niya, iya diyong gikonklusyonan nga dili kapuyan man di ang Dios sa to pa og magminyo siya, patay ang babae. Kay di ra ba na siya kapuyon na lupig pa kuno ng bayhan na gitabangag lalaki nga napulo. O tan-awa ra na nagkinaplo man. Ang iyang nabasa mo ni di ay nga dili ipagminyo. Na karon, balikan ta ang iyang katarungan. Kay kung dili magminyo ang babae kay ang Dios, dili magminyo ang Dios. Ang babae iyang gibuhatan man pud lagi nga butangi pa Dios. Ato pa di sukol ni sa Diyos kay ang Diyos di kapuyan, di po di ni kapuyon ning babae. Tanawar ang imong kalaki ato pa ba tion pagbalik. Tayong tao. Di gud kapuyan ng Dios. Lupig pa po kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababaye. Mingon ang iyang asawa, O Dios, butangi Dios. Mingon ang iyang asawa, butangi Dios. Naklaro, mga mahal mong tigpaminaw, mamatay man ka ang babae, lupig man kay gitabangan sa napulo ka lalaki. Ngano nang bayhan na matod pa nimo, mingon ra ba nang iyang asawa, butangi pa Dios. Anong buhi malagi na? Tanawa ang imong sinabtan, unsa na nakaron. Ngano man, tungod kay ang nagbuhat niya na sa pagulagway sa Biblia, Dios nagtagna nimo nga ang buang law-ayan nagsinultihan kay sa Biblia. Kung tawgon gani kag buang niya magnilaway ka, gitawag na og nahimo ka ng kwanggol, busa ang silot sa kwanggol, gihimo kang buang, busa pag mahimo kang buang, law-ayan. Unsay priba, Brad Ronald? Nga kining buang, isip silot na sa matong nahimong kwanggol, sama niining atong kaatbang. Ani Areb, akong pagabasahon dinhi sa Biblia nga Kristohanong Katilingban, dinhi sa nakasulat sa Panultihon, Kapitulo 16, versikulo 22, nagaingon, ang kaalam tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot ini. Ang kabuang silot sa mga hungog. Tanawa, ang kabuang silot sa mga hungog. Pag hungog ka, gisilutan kag buang. Pagka mahimo kang buang sa Biblia, kay silot man di ng buang, bradon. Unsa na di tawag, pag mahimo siyang buang kay gisilutan man ang mga hungog, nga ang silot mao ang pagkabuang. Amo na magsigisultig balaway kung balikan nato pagbasa ang Kristohanong Katilingban sa Panultihon 19:1. Giingon na mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malaw-ay sinultihan. Nakita nato nga silot man din ang buang og ang gisilutan nga gihimong buang kadtong kwanggol. Pag ang kwanggol gisilutan sa Dios og buang, ang buang maglaw-ay na din na siya. Muna nag-ingon ta nga maghilak ang Domingo nimo Bendilyo kay gisilutan ka sa Dios og kabuang magsulti kag malaw-ay. Na sa Biblia, Brother Ber, gitagna ba nga kining buang sama kang Bendilyo atong giklaro kay siya man nakabuhat niya na. Ato lang karon nga dili pod physical ang gipasabot ana, kundi sa imong pagpanulti og malaway. Nahimong lawayan o buang tungod kay naglaway og magtandi-tandi siyang kaugalingon. Ang pangutana, gitagna ba sa Biblia nga kining buang magpabili na lang yun ni siya sa iyang pagkalawayan, di na mapuhas ba Deber, busa maghilak ang Domingo ni makalaway ning tawana. Magpabdayon gina siya rin. Sa Biblia? Sa nagdaan, sa Biblia, sa maayong balita, nga Biblia sa gipadayag, Kapitulo 22, versikulo 10, ngadto sa 11, nagaingon ini. Ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna, nga ani-ani ining libruha, kay duol na ang katumanan ni ini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Bisag di halang takuto, Breb. Nakita nato ang malaw-ayon. Nakita nato. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Nakita nato na. Kada Domingo. Karon inigsulti niya. Diba? Makita nato
ang mga paglaway. Nya mingon ra ba din siya nga, unya, laway din ni, pag mabasa siya pagkigilawas, laway din na. Oh, ang pagkigilawas ba mo imong pasabot nga naglaway ka? Ang mga termino bang imong gigamit, butangi pa Dios. Butangi pa Dios. Ha? Nakaron, nakining lawayan, kay ikaw magkakatawan sa Dios, nganong wa man ka magmatngon sa imong mga sinultihan? Brother Ronald, sa Biblia, asa ba mapunta ang lawayan? Sumala sa Biblia. Didto sa linaw nga kalayo. No, niya mo ingon ba siya nga kami kuno, kita kuno, Brother Ron, mag-night swimming kuno mi dito sa inferno, pero siya di ay mo'y mag-night swimming. Kaya nga naman, tungod sa imong kalawayan. Oh. Maligo gini si Bendilio ani sa linaw nga kalayo. Ayan ang prueba. Ani sa ipabor na ko reb sa SDA Bible, Conceived Adventist Bible, giingon sa Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 8, nag-ingon, apan alang sa mga talawan, og sa mga dili matinuohon, og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, og sa mga makihilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magisimbag Diyos-Diyos, og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo, og asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pati pa bakakon, mga malamuting paminaw, alang sa mga naglaway. Daghantong description, o sana nakita di animo. Alang sa mga malaway, o sa bakakon, asa, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo. Nakaron, kini bang atong kaatbang nabapod kani ang pagkabakakon o bakakon, Brother Ronnie? Naatanan mo na sibog yun nga adto gyud linaw kay gawas nga lawayan kay Bendilio, admitado pud ka nga bakakon ka. Lisod pud og di na nato tuuhan, Brother Ron. Oh, kaya man ang sulti. Di ay. Matud pa niya gani rib, honest man kuno siya siyang pagkabakakon. Atong patalihugan mga mahalamong tigpaminaw. Bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Oh, laga ko pag-angkon nga ako bakakon, honest ko! Laga ko pag-angkon nga ako bakakon, honest ko! Busa mga mahal lamong tigpaminaw, nakita nato ang mga paghulagway sa Biblia nga kung katawhan ta sa Dios kinahanglan di ay nga magmabinantayon ta sa atong mga sulti, pakandaduhan ang atong mga baba. Kung mulitok ta, kinahanglan nga dili nga mabantayan ta sa atong kontra, nga maghulat nga nung sa atong masayop kay mahailukapat ta sa atubangan. Pag-ingon nga kanang Henesis 6:1-2 sa James 4 nga Biblia, na biktima mi sa hinungdan nga translation, siya pod mauday ang mubasa niya na. Atong nakita nga pwede di ay sa Dios magminyo siya kung gusto niya tungod kay ang iyang sulugoon, espiritu nga kahimtang manunda, nagpakita nga sila nagminyo. Busa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan nga among ginapapadangat kaninyo ug natinawan kamo nga ang mga katawan sa Dios magbantay sa mga sinultihan, dili magpataka-taka ug nailan nato kung kinsa ang katawan sa Dios, sa kaniya ba o sa kanamo ba. Ang diha ang among ikaalagad kanyo sa ngalan na lamang sa among tutulo, Master Tomas D. Ihunis Senior, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban ang mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.